Ang sinanay si tatay kay nag-away man. Kay! Huwag naman kuno. Ang buwang na natiguan na. Buwang na inuan na. Buwang na gagawin. Hindi natiguan na. Ibuwang na ikaw mga inarad. Hi guys, masong adlaw. Ako na pod ni si Reverse. Karong adlaw, pizza 23 na Pebrero. Hala. Mamarso na pod, tinggal duwit na. Agang kailangan maglinta. Gikilad na kong programi gani ha. Unsa nalabian na hinumpod ni grabe nung itima. Marahin na. Das mayor ya. Ikaw daw ganang hilamos. Tuktok pa ka. Nakatuog mo ko sa duga man hilang o si mo nang mura hinuglinta. Lintang di pilit. Saan na ba ni? Grabe ang itim mo naman na bagay na. Hindi na kumato merkado na ni. Hindi ko na ito makatog merkado. Kakawawan ko. Tagang burok buraw kaatso. Sa kilay ang itim ma. Nagalala na lang liod. Day. Muhay ko na sa kanang liod. Wala matagad. Yan ako sa matagad. Pasalida igbuhi nga may mouse sa tiri. Sa? Pasalida igbuhi nga may mouse. Inakwit dyan ka. Ang tawagas ati Monica karon nasil pong nanay. Kaya hanap po siyang iprank. Ang ingnan nga. Ang si Zanzandari diya ay kikalibin. Inza, nagdaan na darig baji. Inza, wanay gawas-gawas sa kwarto. Ang ingnan nga, wanay naog-naog. Dara to sang adlaw kay nalagidang baji. Ang ingnan nga agbaji, agir sa bintana. Mo ang ingon ni Ate Monica nga. Zanzan lagi nanay baji. Inza, maajo hinumpog karong nanay si Apo. Ang paingnan, mang panayin ang pangandoy nga. Magkaapo siya. Tapos hindi malipay siya karon tawag na. Oh, ang tawag. Pasang ada paniguan. Karena may bani. Lawag sa baboy. Nana? Katawag sa speaker. Dan kusog na. Asa pa karong ang tubag nalibang mo siguro ron. Kuha pa ni Monica. Makapangat man. Di mo tubag. Barok. Hello! Ate Monica! Te! Tiri ni! Mundo kayo makang tubag nga. Importante ni Te. Si Zanzan parang nagdag baji. Anak ka di. Nagdag baji sa. Lagi tinuot Te. Yagis bintana. Di kasabot. Puta alya na. Unsa? Ay, tere. Ah! Okay. Gila parang tatay lagi Te. Di kasabot. Ano? Nag-away lagi sila dari. Yung butuo nga. Asa tatay ang ito kagila parang napag ubay na abot kinawa lagi Zanzan. Isang ba siya? Taga na po man. Taga na po lagi. Di lagi maugis ang uyab. Kaya gahapon dahil mga baji dari yung mga barkadang rohin sa pagkagawin nagdaya manay po si Zag baji dito sa kwarto. Buto ka na kag kortina isang gisira-sirahan. Kan Mo gawa may bati. Dara may bati ni sa kapintaya. Bot. di sa bintana lagi ni Zag ipagi dahil may hagdanan galing gabaon nga butong. Dahil sa bintana gibutangan sa motong sila tatay nag-away na. Ikatabang tatay kay pa-eskulawan sa una. Nalagi! Napag kung Zanzan ay abot mo Zanzan tatay o sorry! Di mo na ka matuo! Sorry pang tatay! Teo! Hello. Tapos mo. Nas enjo katunong. Kita na sama ka to. Anak ko nag-iipon nyo diya. Abade. Ang ginaparo kay o kumuhangas baji. Ako bantay. Dandan. Tinood lagi na. Lagi. Wa paminaw sa Ako inasa. wa man wa man sa kumuhangas ng baji ha, kay murag wa kumuhangas ang naong. Napangat ko. Dara ka te! Bukag bilat! Ikaw nun. Bukag bilat te! May nagtutupang. Ipit mo rin ka prank. Katawa. Mora to! Wa man ka na prank! Mangita lang kong lain. Ang
nang ibiktibangon. Ano lagi si ate, i-transfer. Mag-vlog na pagligid-ligid sa pita. Kuan mapag-vlog pagligid-ligid sa ejong ad sa baboy. Di ba? Sud sa ejong ad. Unsa? Ka. Unsa ka na may tuan pag ang boboy. Diana, si Apaw ni Amina kay o si Apaw mula ka na mingaw na po may upaw kay wala man na rin singit-singit ang upaw. Mamahaw na. Wala ko na rin bidyukihan. Pwede ba sa gimong gibay lagi mong bijuk eh. Abay hilak ba? Para ba sa kita niyo pa ning. Ala ring hilak. Ala luoy. Hilak ka na pa nag-apil. Naguna. Luwala was upaw. Kulera sa tiyo po ga. Ala pa luwala was upaw. Ala pa kang ibanan pa. Pwede. Luwala mon. Hilak ka pa kami. Tagkor na ni uy. Hilak ka na pa kanin sa bangang barok. Luwala was upaw mga ibanan dito pa. Ang dato na kapag ang manas Manila pa. Muli man si Pugo. Hilak lang kong apil. Upaw ga. Ay naghilak na pod. Yung mga nalira ka mo hilak. Ang pailak ng wala mo. Tapos na na, hilak na napos na na. Patay magbidyo. Ito? Patay na ni. Tanaw na hilak mo nung silang tanan. Ibig katakatawa ko guniha. Mingaw madapod. Kana, mayor hilak yun ah. Hilak pod. Taas na na, hilak pod. Nga, ngumiyaw paghapon. Na, tiri. Mingaw man, pod. Para may tugtubagon, opaw! Ngaran lagi, mamahaw na! Talagas mo lupa di ay! Aw, kartaan may pa, makang lagan dito pa. Kamis mayor. Uguan ay mga sabtis, ay makang lagan dito pa. Kadaman ka na tibay. Mamingaw na ko dani. Kasi upaw dyan, tiga pas nas muto. Huwag tapos, muto magpunso nas upaw si gapas, mingawan ko. Babay pao. Manila, lagi. Mapas na kurad to pao, ang kapasan pao. Amping pao. Tagatang sabot pao. Ato na sila, mingaw na may dari. Nawalang mga Sige sige tay. Manawag yun. Kuhon, Namingaw na. Unjag halaging prank-prank. Aning tawasan. Si Ate Ali may tawagan kay aratong kadali mo tuo. Napang pasamangin lang nga sinanaig si Aliana ning layas. Kaya sa tatay na itik na nudzo. Nag-away sila. Sila angin ras kuan karang may hinala nga manok kawa sa linis tatay. Ang ina nga sinanaig si Aliana ning layas kay ang si tatay na itik. Gipang lambusan nag mga plato dito mga baso kay rugay mas na nakahukad kay dare mas gawa sige isu istorya. Wala may ingon ni Ate Ali kay tuo baga jud. Kay aran sa katutuhon jud. Sa atang tawagan. Mo tabag ba? Apa mo tabag? Gring pa. Hello? Hello. Hello? Tele. Ah, Tiri ni. man. Napa kay number ni Ate Esther? Wala ba? Kay Ano man? patawagan sakto ana ba status nanay og si Aliana ni abot. Amin siya. Tamas ka tipunan kay sinanay nagluod. Ngayon ni. Tatay. Ay, Karanay, ang ras pagpaniod to. kamukunin ka mong tagal mo kung hindi problema. Kay do ka mas na nagahukad dun sa tatay katasaraman sa nanglambos na mas tatay. Ya, hindi mo tawagan mo kung nga ninyo nga. Sabaw nga tas, ladungan di magawin sa gumay nga na. Mao nang taas ka tipunan sa mga to ko na mong number ni Ate Esther og tuwa ba sila dito naabot ba?
po mo eh. Maahan ka pa, eh, sila naman, ano ba ito ba? Tatay na rin. Nasa tay? Apot man. Kwarta, magaling ako kwarta. Kwarta, may kwarta. Na may kwarta, sa katurman siyang papanood to kaya alam, may magsuwa, hinalang sa udo kaya mas ko nakahukad lagi, nanay. Hindi sa garwadlaw, ah. Kalimot mo sa garwadlaw, ron. Hindi na rin doon eh. Martes. Sa titunan. Martis ron, to lagi sila to ayan na duha. Wa pa to. Bakit ito ko siguro kulo dari ito ko natagawa sa pag-quarantine na. Wa pa to sa ayan na nagsurang-surang. Og na ako magsurang-surang man si Zadari. Na, bata lagi na itok, yung tiguang na dali ra maitok. Ano ko ng problema? Hindi ko tinigay magkakot diri. Na Frank, ay salamat. Bitaw. Mabitaw lang ni Frank kay as ate mo ka mo sa ang ilad unsa mo ko mailad. Wang, dili ka dilo so na natin kay Lagi. Nito dai ka. Hindi kayo masingin na, hindi ko sa kanya ay. Kung bisa ko si Kiwang, ako sabihin mo, ito mo na ingan na. Wag yun, kasi ko naglawa lang yung prank, kaya nga nung ma-prank ako na ingan na ha. Ma-prank na ingan na di man, kaya yung kuginsa. Kasi, ang katira. Lola balas ba? Ay, tingnan na, kaya Sa cellphone, nga phone nag-boxing. Bukas. Ano sa tayo? Nagari. Naglarga na si Upaw, ma. Nilak sila, ma. Oh. Dali ka na, ma. Love you, ma. Oh. Nakabiktima na ko gusa. Si Ate Ali. Tuod jud. Si Mama Julie. Kay dali pa naman tuo. Apa tong tawagan ron. Kay di naman si busy kay naramas inang bayo na may trabaho. Magkatibag na si Ritsu. Alang inon nga. Kuan. Mupatabang ko kay wadas kurami. Nilakaw. Nza. Sinanay si tatay nag-away. Si Auta Tere. Ano ka sa baday? Kamadenggan ta. Hello? Hello? Tijule? Ah, dito na tayo. Si Tiri ni? Ah, ano naman? Karang nay, wa mo na respurami. Anza, wapos mananghilin. Anza. Ang sinanay si tatay kay nag-away man. Kay? Nag-away kay ang ramas yung ganiha. Pagpaniod to. Ano naman? Karang nay, di pang lambusan ni tatay ko, ano nga plato. Ano man lagi? Naitagagis tatay kay kuan. Duga mas nanay nakahukad. Di o, magkasalong kay kau pa, may kasing. Nirgawa naman sila ta. Magbuwag naman kuno. Ano, buwang na buwang na, natiguan na, buwang na inuan, buwang na gazin, natiguan na, buwang na ikaw muna inarad. Magbuwag na lagi sa lain man gusto tayo kaya ng kakuan. Ang una ba lain nagbuwag na lagi sa. Wow, wapos pura may darin sa. Mula ka mo kuno karon nagandam nas bag. Buwang na gazin, nasama na nila. Sinanay, mulakaw. Muanas kuan, inju. Sila ayana duha. Kami naman na magkuwang katay, magatiman ako. Kasi nanay, nahurot naman ko ng gandang pasensya. Gawin sila. Diyan naghilak si nanay, rakos gawas kaya luway ko magtanaw.
Wala ka lagi sanay karon. Wala lagi sa maribok tagbo wala man. Kami lang may bahala daring tatay. Hala. Ah. Arawat akong giilad. Nga? Ngilak sa Ate Julie. Pagbuha ko may bagkuan, higdaan. Talaga jud, tang prang-prang. Ano ko sa baboy. Ngilak sa Ate Julie. Ni sa manastiri ni mo di ay. Ni sa manastiri ni mo. Totoo ba na ka nga, di man dyan may awat yan. Nagyango-ango na? Wa nang